Bakit? Marinaw! Bakit nga ba mahal kita? Oh, mahal ko. May love kong magyalugi. Bakit ka ba? Ayaw na kasuko. Kay mahal ka na ko. Parang di mo. Ano yung i-reply? Ha? Ano yung i-reply? Aka na ko. Ayaw kabalaka. Dala pa kuspilar ni balik dia. Dah satu rupin ya. Hai. Aku dari nagaban ko sa prinsesa. Dapat ati Jejin ya. Hi guys. Nami dari Ilakaisa. Manoro mes kuan silingan. Kay na may muhatag og relief goods ugma. Mayo na lang na kasi magadik-adik. Ay, yes, hello Ling. Hello Nay. Oy, tawagis ako ng cellphone nanay og motingag ba? Wingan ba hello Ling? Tawagan na ka. Para na ugma. Para na ugma alas 11. Ni muhatag og relief goods. Kontag. Dami pa naman. Ako yun adyan mi. Ay naman ato. Sinasisara man na mo kitang asawa. Para ugma niya, adawad aya. Ugma sa alas 11 buntag. Okay, salamat lang. Ugma natin, alas 11 kuno natin. Madyo magdadyaghan ka din natin. Imong kalaki, aron di ka mang bukbuk ka na. Magdaghan na ba? May 50 rabay ka mong oklista. Bukbukon ka na mga. Bitaw. Sok-suokan kay wala sila matagay relief goods jud. Dapat. Sag are agad. Sama ni ilang. Ay nangagi ka na sa kuan. Help hold donation drive. Ugma na ipanghatag. Bugas. Gas kuan no baga kadug kahumasan. Green. Dapat dite. Si bita naman na dyan. Di ko naman na dyan. Kami lagi na mo picture. Lo na. Pagsama ni nagsugod na nagsulog ni sila dani. Wala ka. Kato na nga nangadag magkabayad to. Ang naipanghatag ug mag relief god. Kung sa buntag. Ano ra yung god? Dapat may kajin din. Labong ko ibang na. Ha, ana ba din ate? Junmar. Kalira ipakita nin JT ni kuha alas 11 sa buntag. Karin na batang nagkirak kasapang dapit. Kana. Alas 11. Diya sila lagi pakuan ba paglista sila dito. Ang isugo. Pagdara mo on. Pagdara mo sakaw kay kinadaghanan. Wa. Uy, nabarok. Buras na ba? Ang bilat ni Marok oh. Bago nang nanganak. Taga ang anak to. Paano mo nasabi? Taga ang anak. Kumukay ijang kakulay, ijang anak. Ija. Ako, anak ko ni Jah, simba ko oy. May tao. Bili ng bay, magpalit. Akin ba yung kasi Jah? Nila. Kaya, isa nga na rin. Okay. Now, kuhanin ng relief goods para ugma. Atos bay ni Jun de Amila. Alas 11 sa buntag. Na, okay. Kaupit eh. Gikan kini sa Help Bohol Donation Drive. Yan, Upi? Ang kajing, ano? Upi? Siya sa tijing mo isa.
Opi na. Opi, og Mila. Buntag. Og Jima tayo isa. Sa kay pangitaan pa na, Noding. Yan, alas 11 sa buntag. Salamat, Day. Hamas to net. Kapan? Ano ipakita ako wa tayo na yung mula sa kurang. Ipuhel ka. Di ka na sa Help Bohol Donation Drive. Adulong. Ayo. Oh. Hapit tebag-tebag. Oh. What is your mother bravo? Buang nga ka. Where is your mother bravo? Ayo. Oh. Tat, isa tat. Tarabo. Tagay ko mo. Ja, moron ni. Agar isa ta, tapad. Kulera dulu bugam. Bugam. Tara. Oh, tato. Kanina ay. Pikas ay. Huy. Karni pikas dia, wala lista. Okay ba? Ngaraga din Ano siya. nila? Ano nga na nila te? Mga taga-ulit gud mo sa buntag sa alas 11 sa bahay ni Kuya John di ano yan. Ay, ha? Alas 11 sa buntag. Awa, kay Ang sabos ni. Unsa man Oy, ito ay. Usa ko na imungan. Basa gumbay nang. Kani. Dara Henrito. Tata. Naman di ay listaran. Makalibog man gud kay isa rin nagpudyo daning baja. Bada. Tulog na din. Tuday ka mo. Tulog din sila ng gilumbay ng tapad. 1+1 day mo. Okay. Salamat. Jatin tat. Dar. Kani mga bata patualang pud to. Kani man nga magdago na pud sila kapag nga niluto na. Ya. Tamo mga bata ato na. Wala pa sa ha. Iyo. Dengag iyot. Iyot di ay. Iyot. Teka na bilyang ka. Mga ngana lagi mga manunuway ngana. Isa. Mura maguguna ay. Ko ni nang kanang nai. Philip Goods. Relip good. Ikot tat. Bohol donation drive. Wala sa dinagi kas gobyerno. Kay umawa na ni kamatagaan. Wala ka din kuno tagaan mo ha. Naam ko sa standya. De. Di kay Kailan na eh. Mo na ipakita. Kada may number. Kay ugwa dyan mo, wa dyan tayo tambos paliguog sa tagkutok-kutok. Dosi number na. Sunod. Ba't hindi tagalang nasod? Haman. Gimana sih dah? Aprikara? Hai? Hi guys. Salamat. Dan tunahan. Kasi man sisang anak. Para na. Dai doy. Doy ka doy, dai. Doy ka? Aman. Dagang bata dari guys oh. Nah. Buwa bujag. Agkuan. Duga sa kadlawon. Wala lagi. Dati tayo kwante. Yung mga taguglilit budbog mabasa ba? Ano ka na ito? Kanila ipakita. Laman. Taguig ko din eh. Taguig ko din eh mong sumon. Sura sa na. Alas 11 sa buntag. Ay, so salamat. Sabay niya ba? Limatot? Limatot. Kuno po. Ise! Ni pada. Mali, sa ingon gani. Burrito. Burrito. Nana si Jawa. Ito sa Kani mo ni? Tire? Ruby.
Tati din na. Agsa din anak na. Rudy na. Rudy ni isa, Rudy. Dana wa. Rudy. Para asa man na. Kanang relief goods. Dina. Damor Dina. Ha? Tagaan ko ano to? Anak Julia. Kisa man na Julia Montes? Julia. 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 Isa man na? Katong gani ako tong nagdagalon. Kamang karon. Katong gani ba mi ang? Hato. Wow, paton. Oh. Juliet ni. Isa man is Ingo. Asa. Linggo, unahan. Edward. Katong daga. Sige mo naman ng Edward. Nga na may mga andaring Edward. Di ah. Kasi ka naman ako kining hatag dala to si Pares. Kisa may Edward be? Ang dito gon. Kisa may nga ni sa asawa. Edward. Bakit? Alam ko na. Edward. Daot. O si Dina rin isa. Oh, mihang. Alam mo dito kasi asku. Singa sa asawa, Edward naman si Hapon. Uy, sing. Kasi katiglag din na kay motor. Mga to. Hoy, dapat to ah. Yung sugalab dyan. Isa. Ay, maritso tay. Meron ning agi. Ari, balik na, balik. Umay ning sigal. Alas 11 sa baite. Oh. Nga nang gubag lang ba dari oh. Diyan tayo na. Ajunde. Yung ama na nagdubli ba? Nagdubli lagi, ag Edward. Edward naman to dito. Katungan tangga tuwan. Singa sa asawa. Edward. Edward gapon. Kasi nga sa asawang Edward eh. Yay, sabit eh. Walang gawa. Ibong. Ibong. Tagbay. Ado na ba'y maajohon? Maajohon pod. Baylo abuang. Dawa ka rin mazahon, kaya pero buwak. Manghatag may grelip ta. Mga tumig buwak. Hadit. Inga ni TV? Ikaw rin kuha. Teke, mauwaw ko te. Kinsa man eh. Hmm? Kinsa man eh. Kuha natin, get help buhol, donation drive. Di nagigas gobyerno. Tagay sa ko. Isa nga ni dyan. Asa ka mo te? Ibong. Ha? Saan mo? Ibong. Yes, ibong ko yan. Ibong. Lista siguro, lista na. Nato bro, may Fernanda diya. Kala tao may Fernanda. Isa. Na? Na Fernanda. Alas 11 buntag. Asa ni? Magsalam kay. Wala mo nakadawat og relief goods zanit eh. Parati ko. Ikaw na ka madaghan dyan na ha? Siya. Tagoy na kayo mo na ipakita. Ug mawa na di mo tagaan. Ano di man nga, naaman ka. Saksi man ka. Ayaw mo na. Marang papuang. O say bato papuang. Aro ko natin ay mga tagbuhak. Smile sa. Ha, boing. Smile sa. Kabate diha. Kita na mo kanyag. Kabate dili kanya. Pagdala mo natin. Ano ba yun mo dyan? Damdasan mo na. Nga kasi nga na ng buhakat eh. Malibot yun ang bahidan ito eh. Ay, lupad nagsuwat. Imo sa dyan namin. Imong ibiyo ba? Imong isuwat sa iyo, ikuan si mungan. Lagi. Sa sunugdanan si Anja mungan. kay na makabuot ra kada ni pila dyan ihatag. Makaabot ni sa tingalag. Kadaghan man. Aw. Ala buo jud kang pagmamahalan nga nga. Ha, to. Tata. Mabuhaw ko ng pamahalan. Saraon. Ka-cute gid si ahang kuan. Oy, ana lami Saraon. amali ay na. Sama na. Video. Daghan man din sa likod no. Oh, ginoo. Kami nagitanawon. Lami amali na si ahang kuan. Video. Pindi namin. Sumasa tay. Sumasa. Ada to ah. Makita jud nga tong kabatian. Hala, nagpasalabi na isang pangatog buhak. Grabe. Usara di ay. Aw, tilam di ay. Pero guys, nagpasalabi na da. Ay, gupot na. Alate. Ini manguna imong dugtong-dugtong ra. Ano sila na naman ha? Magpasal ka na. Mga bata-bata oh. Ajo pamitbita kay hapakon. Di maga pamikbit na. Nasa ko ko dito. Ug Ala ajo nang sako kay mauta. Di para man ag mga relief goods ipabaylo ag sako. Ari di Kailan nakapapilay? Kuwan. 180 ka buok. Malibot ang mong bayay. Saba lagi kay magpurma kog ngas ahang uyab.
Tawa na pud. Ningig, managig nang dumating ka sa buhay ko. Halati! Yung mga nagbasod sa labian, te. Basta gumahin sa kadihati. Nagdumani mo. Ang pangadyo. Hilang, ka doon may lang to. Tunagi na kasoy. Unate, maluin taong ka rin. Ha? Mariano? Guys, ang ihatag ni Mariano guys, karong di na sa putag bunag-bunag. Ay Mariano kung pinalangga, di ako'y buwak. Gibuti-buti ka bagihangga. Salamat ka, wala daw lagi ng sakot, mauwa ka. Huwag ito guys ha. Jesus, gajud. Itagibunaw sa nanimo. Ibunaw ko na sa imong kasing-kasing nga nagdilaob. Kana imong kasing-kasing nga wala na nahigugma ka na ako. Dubduban ko ka na diining buwak nga akong gihawiran. Baw. Duban. Oh, kita ko ano? Kita wag Manila. Grabe. Tas buri ka basta nang dani diay tapos dito grabe kamutuhan nagwagwag man. At least bahay ni Kuya John di Amila. Alas 11 sa buntag. Mora na ipakit. Dami na. Huwag nga na mong bay. Nga ka nang naitrapan na, di dyan nakapalirag bagjo. Kaya nabuo raman. Nga na ba na? Di dyan naipalirin. Grabe nga lupat. Orang namin ang uli, humang may panghatag dito sa mga kasuksukan. Ay, guys, welcome to my life. Oh. Kaya tala matawag mapahon guys. Huwag ka nang nai. Yan sa nila panghatag. Ang haralan sa akong Mariano guys. Bakit? Mariano! Bakit nga ba mahal kita? Oh, mahal ko. May love kong Mariano. Buti-buti ka ba? Ayaw na kasuko. Kay mahal ka na ko. Parang di mo. Ano yung i-reply? Ha? Ano yung i-reply? Aga, mahal kong Mariano. Buti-buti ka bagyangga. Ano yung reply? Mahal ka na ko. Ayaw ka balaka. Tignan mo. Ah!